Sud-an lagi among Sud-an kay kuan danggit na gagmay gibuwad lami kay tanan kay gitagtaran ako og siling nga demonyo mo ni siya hanghang nya skinless nya among sauce kay gamay ra kay akong gibutang nga siling nga demonyo perti yung pagkahanga demonyo juking pagkahang. So ngaon na ta mga inday, ngaon na ta. Lami kay tanan among Sud-an. Ito na lipat mo labi? Lami kay iyang kuan ka ng kuan ba ka na bang buwad bitaw kay iyang gikuan og ka ng kuan? No? Dili ka matunok. Silik? Di ka matunok ba di pareha atong kuan nga. Di diretso lang og buwad. Hindi kaon nimo matunok imong dila. Ligyan niya? Singko bitan niya akong palit. Singko ra akong palit anya. Nga buwad. Nga pag mantikaan ako ani gitdagtaran perti yung paghanga din na sili di mo no. Nya wala na ko gihurot ay gamay ra ko gibutag na ra ka gamay. Perti pagkahanga. Ganahan kung kaon ba sa buwad ang Sud-an. Saan nagikuha? Ha? Saan nagikuha? Murag iya so nang binanggaan niya yung ibuwad ba. Dili na gitagaan kun ani katong gikaan gud nimo gud nya ganahan man ko kay walay silik daw. Hindi matunok imong dila. May tagdagan pa sa ani kay palit og usab. Grabe ning sili demonyo no siguro kung ibutang nimo ang usa ka buok ba perti yung pagkahanga no. Kay na perti nang gali kay gamay akong gibutang kay ako di ko ka-estimate ba. Unsa ka daghan nan yan gamay akong gibutang hangin siya. Ay, gilong. Video na. Wait, wait. So, tayo, yun sa nagkuha. Asa ka pati nagkuha? Ikuha na sa dagat. Nya, kanang. Ikuha mga silik.
Ito yung usa niya buwad. Nami iyang pagkahimo sa pagbuwad o di para sa uban ba nga. Diretso lang ibuwad. Nagdihaguan. Lagi man kagkuha ang silik taga tagsa-tagsa ng kuha kapiting kag maya. Iya din nagdihaguan. No? Buwan? Gihaguan jud niya ba? May kaayo ang buwad. Mao ni permiso anon nambo ka kay nagan imong kaon. Saan? Gana na kaon ang buwad. Kasi gana ka kamukaon niya. Dili na. Kaya gabiin kaon ka. Ay kay na ay kuan. Anang pansit kanton. Ang jud siya. Imuwa ko kung na nginit. Ano na nabiling? Nawagam. Nana kalami. Gamay na lang bilang. Nana kalami. Sige, bye.